Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahayong buntag mga higala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. This is my take. Giunsa na ako pag-analysis ani mga higala. Ako ni siyang gitupad-tupad ang unsay nahitabo sa ato sukad atong pagsugod sa COVID-19. Sa tinuod mga higala, wa lang ko galingkod-lingkod dire o ga-istorya sa inyong way basi, kundi gikan sa akong nahibaw-an sa akong classmates tibok kalibutan. Na ako'y classmate nga nagtrabaho sa epidemiology sa China. Na ako'y mga classmate nga nag-study sa nangamatay sa China long before nagsugod ang pandemya. Na ako'y mga classmate nga nagatrabaho, nagatubang frontliners gyud sa mga unang nangamatay sa pandemic. Nagbasa ko sa mga pathology report nila, kay sila man mismo nag-analyze, nag-autopsy sa nangamatay, ug ang akong nahibaw-an ng mga information dili third hand. So, kung moingon mo nga asa ka ni nakakuha siya og informasyon sa akong mga classmates, sa akong mga estudyante all over the world. Nag-teacher man ko sa nursing, nag-teacher ko sa medical students, so daghan kay naga-feedback sa ako. Dili lang kay nagabasa ko sa Facebook. Dili lang tungod sa mga doktor nga nagkomentaryo diri sa asang lugar ilang ikomentaryo, kundi tibuok kalibutan ang akong gikuan, ang akong gi-digest. So, kani ako ikomentaryo sa inyo, mao ni ang akong take in English pa. So, kung dili mo muuyon sa ako, okay lang, why problema. Ha? Kaya nga ako i-suggest unta kung makadungog ang Department of Health, ha? Murag dili pareho sa ilang panghuna-una. Dili gyud. Absolutely gyud mahigala. Kay kaning akong komentaryo sa inyo, ha? Mao ni natabo sa kadaghanang mga countries sa kalibutan na dili na gikan sa news na ko nakuha mga higala, kundi sa mga classmates nako. Sa akong mga estudyante nga nagsulti nga mo ni among gihimo diri no. Mo ni among gihimo diri sa Germany, sa Italy, sa China, sa Russia. Ha? So dili ni siya gikan lang sa ordinaryong sources nga inyong nahibawan, kundi gikan gyud mismo sa akong mga classmates. Okay. Adtong 1918 nga kapandemya mahigala, pandemic sa Spanish flu. Panic ang gobyerno. Bisag unsa na lang ang ilang gipanghimo kanang lockdown, quarantine, prison na dito. Walay kalainan sa gihimo sa atong gobyerno dire sa Pilipinas, pati sa atong mayor dire, walay kalainan didto sa 1918 nga Spanish flu. Unsay nahitabo? Sa atong 1918 nga flu mahigala, niabot sila og istorya lang kay wala man toy worldwide nga international WHO organization, wala man. So, ingon nila niabot daw mga 50 million ambot lang. Dili ko gyud ka-sure ana, pero magbuyod yun ang patay dito sa New York, mahigala. Magbuyod yun ang mga patay dito sa Amerika. Sa uban countries, wala pa kay balo. So, sa ato karon niabot na tag more than 1 million. Unsay ka diferensya gyud mahigala? Unsay ka diferensya? Sa pagsugod sa epidemya sa 1918, na sila'y maskara. Wala sila'y face shield. Na sila'y quarantine. Prisuhon ang maglakaw-lakaw ang walay face mask. Prisuhon ha? Grabe yun. Pero naabot nilang 50 million daw kuno. Kita, wala pa tayo prisuhay. Pero magsugod na daw ta sa Davao City. So, unsa ni akong panghuna-una may gano'n? Ako lang ng opinion. Kung dili mo yun, okay ra. Wala ko'y dili nang sakit akong buot sa inyo, pero ingan niya akong
ang pinakaunang yung problema sa tao, may kala, pangwarta. Bisag unsaon na nato o quarantine, lockdown, ECQ, na QR, may daghan man nung samot. Naunsa man ni siya, oy. Ha? Nag 3 years na ta, unsa ni tabo. Daghan lang gyapon. Wala gid siya ni gamay ni samot ni noon. So unsay akong take ani may gala. Unsay akong suggestion ani. Buhian ang tao magtrabaho. Padayonon sila magpanalipod sa ilang sarili kay dili makaya sa gobyerno mo suporta sa tao may gala. Ha? Imo siyang pugnan magtrabaho, maglakaw, wala may pulos. Gi-lockdown ninyo diri, lockdown dito, bisag unsa na lang himuon. Wala gyapon daghan gyapon kayo. Bisan pag unsaon ninyo pagdisiplina sa tao kung muna iyang freedom, walay mahitabuan na may gala kay diadto pa 1918 priso na gani. Kalang makita nilang maglakaw-lakay, walay face mask, priso din dito, wala na pangutana. Mas daghan pa tong tao gipriso kaysa dito sa hospital nga na-admit. Una-una lang na ninyo. Mao gyapon. Karon mas daghan ang tao na sa hospital kaysa dito sa prisuhan. Mao lang gyapon. So pasagdi ang tao ang trabaho. Advisean lang, dili i-restrict ang iyang movement kay freedom of movement biyata mga tao may gala. Baski pag dili mo ingon ang gobyerno nga ingana, naagi na say freedom. Mo bitaw tang wala ta ni hakop sa communism kay grabe kay ang restrictions. Wala ta ni hakop sa mga unsa pa tong mga oligarchies, mga laing socialism kay gusto nato nga freedom. Dukad-sukad pag yun ang Pilipino, dili nimo mapugnan manong. Bisang pag-unsaon na mo na. Bisa pag idukdok nimo sa iyang ngawong, budalan pa nimo 2x2, dili na siya mutuo. Di na siya mutuo. Ang face mask, waon, ibutang sa babaw sa ilalom sa baba. Ang face shield, ibutang sa man na siya. Wala, pasagdi siya. Kung maigo siya, sige. Wala, dili na na siya responsibilidad sa gobyerno kung unsaon niya iyang freedom. Inyong i-restrict, di na mo trabaho. Tanawa, unsay may taborong. Imbis nga nagagamay ang NPA, may gala, basig daghan ay noon kay mga to sa bukid. Kay sobra na kayo ang inyong restrictions. Unsa man na siya? Nagpasabot nga freedom sa tao. Ayaw mo sige kaguol anang nagadaghan kay mao gyud ang kurba, ang curve sa COVID-19. Ang curve sa Spanish flu ingana gyud siya. Nisaka bago ni baba. Kay muna gitawag social immune formation. Unsay pasabot ana may gala. Maghimo tag sarili natong immunity sa sige tag ka-expose sa uban nga nag-asymptomatic, so naghimo-himo tag ina katong mahina ang immune system, tigo. Wala man kay mahimo ana man gyud ang tao. So ayaw i-restrict ang freedom. Stop ang QR. Stop ng checkpoint. Wala man ay pulos ba? Alaw ra gud sa inyong ginahimo. Magkadugay ang checkpoint o sa ginahimo sa pulis. Mag-eye to eye lang mo. Wala na. Usa may epekto ana. Kana ginaingon ni ding dukot nga abarahan pag yun ang sakyan. Usa man itabo ana. Inyo lang gilisod ang traffic sa syudad. Wala man may pulos ana oy sus pastilan. Ura mamuk sus urabag ka ng wala gigamit ang utok anang anang pag-ingana sa pulis. Number 2, ang infection. Ang infection sa COVID-19 dili mamili. Dili mamili siya. Kung ganahan siya sa tao nga motugdon siya based sa pag-unsay PPE nimo, based sa pag-unsay coverings nimo, igo ka. Ano man, mao man ako naobserbahan may gala nga.
gitriage na. Nagpa-swab na, negative. Negative lagi ang swab, di. Pasagdan mo siya, magsuroy-suroy ang pasyente. Negative man. Asymptomatic man. Suroy-suroy. Pero positive na ito siya kay ang atong swab test is only 40% ang accuracy. 60% na false negative. Kung sa na siya, urang nagsalig tag kabaw, kung asa siya paingon ang kabaw, sunod na lang ta. O. So, kung sa itabo, manakod tong asymptomatic. Katong symptomatic, gisagol ito sa hospital nga walay kun ang negative o ang positive gisagol kay di pa man sila kabalo kung positive ba siya o negative bago nila ibutang sa isa ka lugar. Di unsay tabo imbis isa ra siya nga positive maapil na tanang tao din kauban sa kwarto. Kisa may nag-spread sa infection ang nagdala sa hospital. Kita ba ninyo ang senaryo na may gala? Oh. Dito sa pamilya, isa ka pamilya may gala, kauban sila mga on, sige silang istorya, pila ka adlaw sila exposed with each other. Ang isa na positive. Nga man nga, sa 5 nila sa kauban sa balay, nga naman duha naman sila na positive sa testing sa tibuok pamilya. Ang uban wala. Kung sa may rason anak noy. Ang immunity sa tao noy. Kung wala siya naigo sa COVID-19, ang iyang immunity ang kuan ana, basic ana mga manong. Dili na siya kay naghimo mo quarantine, naghimo mo checkpoint, gipatriage mo daily oy. Ang tao gyud maghimo gyud iyang immune system. So unsa may mahitabo sa unsa may atong mahimo? Wala. Unsa man nato na? Mingon mo. Unsa pasabot ni mga nado? Pasagdan ang mga tao maglaroy-laroy. Let them free mga manang sa gobyerno. Let them free. Kay ang immune system biya wala mo kasabot. Kami gani mga doktor wa may kasabot sa immune system. Kamo pa pastilan oy. Ang ultimong freedom na walay restrictions o sa kani experiment ni mga manang. Ang isa ka prisuhan sa Russia may gala. Isa ka prisuhan. Ang katunga gipasagdang suroy-suroy dito sa sa campus. Ang katunga sigig prisuhon ibutang dito sa iyang silda. Kinsa may daghang sakit, katong tuwa sa sulod sa building o katong nagsuroy-suroy sa gawas. Katag-an gyud siguro mo mga manong. Kadaghanan sa na ay sakit katong dito sa building sa sulod. Kaya wala siya freedom. Ang sense of freedom mga manang is the best immunity builder. Walay lain. Pag ang imong utok stressful kayo, daghang kay fears. Dili nimo mahimong imong gusto. Gusto ka mutabang sa imong pamilya, dili ka katrabaho. Unsa man na siya? Si stress kay na sa iyang immunity mga manong. Let them free. Pasagdi ang tao matubang sa problema. I-direction mo, tagaan mo ninyo og mga requirements nga inganay mag-face mask, inganay kay gihimo man ato na sa una. Hantod karon gadaghan lang gyapon. Ayaw ninyo pasanginli nga nidaghan ang COVID sa SPMC tungod kay gikambyohan ang medical director. Ayaw mo ana ba? Mali gyud mo yun. Kay inyong pasanginlan ang way labot. Pastilan oy. Ang unsa may mahimo sa medical director? May pangtagaan mo immunity nga di mo maigo. Kada lang hunaw na may gali. Ang usa ka pamilya nagpuyo diha sa isa ka barangay. I-lockdown. Dili ka gawas, dili ka trabaho. Ang katong positive wala pagikuha sa iyang balay. So unsa mahimo na to? Magsigi silang tabi. Magkadaghan ang iyang katabi kay alangan tabian lang gyud ang Pinoy. Makiistorya man gyud sa kuan. Asymptomatic man tong uban. So nagtakod, nagkadaghan na ang katong na infected, ibis isa ray na positive unta to.
Kung inyo na siyang pasagdan ng suroy-suroy, mag-build na silang immunity ba sa ilang sarili. Dili na siya kuan. Dili na mao nga inyong pugnan ang usa ka tawo mula ka. Desperation ni siya mga manung-manang gina-suggest sa DOH. Desperation na nila kay sila itagaan nato responsibilidad nga dili mo daghan ang DOH sus in town. Unsa sila Ginoo sila ay magbuot o kisay ma-positive o negative. Wala gyud. O bitaw nga sige kog ingon sa radyo nga mang-blame ko sa ubang tao dili na siya oh my god. Trend gyud ni siya. Mao gyud ang dagan sa sakit. Sa unang panahon may gala ang tuberculosis of the lungs grabe. Nga niabot sa point nga ibutang sila sa kuweba. Katong lupus leprosy. Ingana na hitabo sa unang panahon sa Ginoo mga manang. Si Jesus Christ na power nga moayo sa tanan. Ano nga iya ra man piliyon tong iyang matubang. Ningon lang tato siya nga kamutan ng mga leprous spaces maayo na. O di Ginoo gud siya. Ngano wa man niya gihimo kani siya may gala history. Mo ni dagan nato gyud sa humanity. Bisa pag-unsaon ninyo ng inyong giingon nga quarantine wala padayon gyud ta sa kurba ani sa curves sa epidemya. Wala tay mahimo. So let them free. Ngano man maingon man ko ingana may gala. Sa Sweden, sa Finland, kani sige na ko example sa inyo ba? Wala. Sorry. Kalsada. Wala na. Wala man sila girestrict. Sa Hong Kong, sa China, wala nang face shield ba? Inimbinto na diri sa Pilipinas, noy. Depeting tibaas na maligyag face shield, oy. Tiyan mo na, kita tanang pilata ka milyon. Namalit og face shield. Sa piting datua, sa tag-iya sa face shield, oy. Dili jud ko ma-surprise may gala ka ng factory connected na sa gobyerno ba. Ambot lang. So, mo na siya. Freedom. Let people move. Let people work. Para mag-build sa ilang immunity. Number 3, may gala. Kadaghanan sa ato sa kadlok na ito ba? Bisag unsa nalahimo ang mga kuan. Sa na Republic Act o sa pa man mga kuan sa gobyerno. Kay balo mga manang sa gobyerno, ang tao ba, the more ka mag-impose of restrictions, the more nga mo rebelde na ba. Kana bitang akong mga pasyente kung maingon ko nga, pwede ba kumukaon na ani? Dok? Asa may response na ako? Kaon dong. Kaonoy. Wala na sa libro. Kaya kung maingon ko sa iya, dili ka pwede makaon ani, dili ka pwede makaon. Nya kung kana lang ilang pagkaon na sa balay, di na mo pagkaonon. Wakyap Mora na kaya. Maingon sila nga mapalit lamig ang among makaon nga kuan, dok, isda tag yun. Unya maingon ka nga ayaw kaog isda kay against na sa goiter, patay ka. Unsa na imong kaonon ana? Kani isa po ni siya mangigala sa akong ginaingon sa mga doktor. Small voice lang ang kumahigala. Kisa ba'y matuo na ako. Pero sa tinuod so kad atong pagsugod na ako pagka-doktor, wala gyud ko nag-restrict sa akong pasyente nga ayaw kaon ani, ayaw kaon ana. Unsa may nahitabo? Ang katong mga tawo nga akong gikuan gyud nga kaon gyud unsa? Hanto dun buhi pa man. Katong inyong gina-restrict kamo mga doktor, gina-restrict ninyo nga dili mo kaon ani lukan. Kapugong mo dahil mo, esos, kung makita ninyo naman to sa inyong balay ba, peting kaon naghabhab sa inyong gipang restrict. Dili lagi, why useless yun ang inyong ginagawa ba? Magsige mo lockdown, ECQ, hapit na may ECQ ba? ECQ, so Santa Cruz Digos, wala na siya effect. Muna akong suggestion sa inyo mga gala. Kung mutuo mo sa ako, okay lang. Kung dili mo mutuo, okay lang po. Kay ako diri sa balay mga gala.
kung pwede lang, lakaw. Kaya ang imong fear, ang imong kahadlok, mo restrict sa imong freedom. Pag ma-restrict ang imong freedom, it boils down to stress. Pag may stress ka, bagsak imong immunity. Walay lain. Pagkadaghan sa ato nga puro na tayo stress, wala na tayo pagkaon kay dili ka trabaho, wala na kay freedom nga magluling hayaw, lawom na kay Bisaya na mga manong nang luling hayaw, freedom to walk, freedom to free air, walay nag-restrict sa imo, mas kusog ang build up sa immunity ana noy. Karon QR dire, QR dito, lockdown dire, lockdown dito, sus, tanawa. Isa na siya sa factor nganong nagadaghan ang COVID ba. Kay gina-restrict yun ninyo. Sagira na siya. Italy, Italy, grabe. Thousands ang magbuyod sa patay. Pero wala sila nag-restrict pa sa ato dire nga lockdown dire, lockdown dito. Wala Karon, kadungog pa ba mo sa Italy? Wala na. Relax na kayong mga tao. Di gani uban, di na gani mag-face mask. Ngano nang kaabot man sila yung ana? Nakita, grabe yung kay atong mga lockdown, mga QRs. Kay, mali ang policy si Dr. Kagabi. Ini, sa doktor sa kahanginan. Ang among numero nga bag-o sa cellphone, mga gala, nga maka-text mo, makatawag mo, is 0995 414 2609. 0995-414-2609. Kamong mga nasa probinsya, mga gala, maglisod na yung magsulod sa Davao tungod sa QR. The only way yun nga makaadto mo sa akong clinic is mag-text mo sa akong sekretary. Makipag-appointment mo. Karon mo dawat akong appointment, mga gala. So, for example, gusto mong adto sa Martes, inyong i-text daan ang akong sekretary ng pa-appointment mo. Ang iyang numero 0995 221 8007. 0995 221 8007. Ang pangalan sa akong sekretary si Jenaline Villarente. Jenaline Villarente. Pag human ninyo og text sa unsang adlaw mo mga to, maghimo na siya og medical certificate. Ipadala niya sa inyong messenger. So mag-text siya sa inyo nga naa siya ipadala nga medical certificate dito sa inyong messenger. Dili sa Viber, sa Messenger. Pagkahuman, sumutanaw yun mo sa inyong Messenger. Paitaon niya ang inyong pangalan sa Messenger. Ipadala niya ang medical certificate o kato mo ipakita ninyo sa checkpoint para makaanhi mo diri sa Davao. Magpakonsulta mo. Labaw na tong gipang-operahan ako. Kamong mga nakita na nako nga kinahanglan mag-follow up. So, kaning medical certificate na sa inyong cellphone, kung dili mo kabalo mag-messenger, sorry na lang. So, naamog yung messenger, tapos, ipadala sa akong sekretary dito. Unahan ninyo padala si Jenaline Villarente nga nangayo mo og medical certificate kompleto sa inyong pangalan, address, o ang inyong edad na agyo dito. Unsa inyong kinahanglan sa akong sekretary, tapos iyang ipadala ang medical certificate pinaagi sa messenger. So, ang iyang number is 0995 221 8007. 0995 221 8007. So, andam ang inyong messenger. Andam yun. Kaya pag makita niya ang inyong gusto nga appointment, mutubag siya, unya ipadala niya dito sa inyong messenger ang inyong medical certificate sa inyong cellphone messenger. O kani siya may ipakita ninyo sa checkpoint. So kung wala mo kasabot,
ihatag ninyo ang inyong information sa inyong mga anak nga medyo bata-bata pa para makasabot. Kay kamong mga taga-probinsya, labaw na gyud dito sa Maglagyo kayo, Mangagoy, Davao Oriental, Padada, Jose Abad Santos, lisod kayo mo sulod mo dire kay daghan kay QR. So kani ang paagi lang mahigala nga makapakonsulta mo sa ako gyud. Walay lain. Kay kung wala mo QR, wala mo FM pass, dili mo pasudlon sa Davao City. Kung naa mo aning medical certificate, makasulod mo. Pwede pa mo maka-stay diri sa Davao hangtod mahuman ang inyong konsulta, ang inyong follow-up sa ako. Naay komentaryo diri mahigala. Ang problema kung naay freedom kay init makubid inig ka COVID ang gobyerno gihapon ang magbaguod sa mga gasto sa pagpatambal, mabuhi o mamatay. Gobyerno may basulon. Sukat-sukat sa pagsugod ni Duterte, naa ba mo'y nadungog nga maayong balita gikan sa mga dilawan, sa mga oposisyon? Wala. Libo, milyon, bilyon na ang project ni Duterte, negative lang gihapon. Unsa gihimo niya aning pandemic, grabe na gyud kayo. Gikan sa unsa na himuon ni Duterte, walay maayong istorya gihapon. Pareha sa gobyerno, kung bayaan gobyerno, kung dili o himuon tanan gobyerno lang gihapon. Unsa man na niya mentalidad sa mga bugo. Mao na siya nitabo nato. Mangita gyud paagi nga kuan naipasangin lang yun. Mao na panguna-una sa mga tao nga kulang sa edukasyon. O na may edukasyon pero close ang utok. Kung sige mo panangil og tao, panangil og gobyerno, pa man gihapon mga matay man gihapon mo. Ginahimo na tanan sa gobyerno. Moingon ko sa inyo, wala pay naukay sa gobyerno. Giukay na gyud tanan nga paagi. Kulang na lang gyud presohon mo mga gahig ulo ba, pero wala. Useless gihapon. So, give them freedom. Tanaw nato kung sa dagan. Halos tanan countries nga gire-restrict mao. Tanaw ang India gipabayaan. Kanawa ang China gipabayaan na. Kanawa ang Russia gipabayaan. Pilipinas like pagka-stricto kaya pero sa ditabo naisamot. Sos in town. Wala. 0963-912-5099, 24-year-old babae, taga Tikalig. GCS, January 23. Sakit nga akong tiyan, dok, tabagi ko. Ay, alangan. Naay problema sa operasyon. Balik dito sa nag-CS ni mo dahil. Dili ko katabang niyo. Kaya nga no, dili man ako nag-opera sa imo. Kung di, maayo pagka plaster ato mga tinaay ni mo to. Wa ko kay balo. Ang imong doktor nga nag-opera sa imo, inyong balikan. 0929-313-4473. 45-year-old female na ay nakita pag TBS within gallbladder 1.3 4 cm. Madala pa ni sa tambal, dili na. Dili na gyud siya makaya. Basta ganig mga bato, may gala, makipag isa ka tuig ka mag-inom sa tambal. Akong gihimo na sa uban mga manang, wala. Dako lang ang gasto. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Yes, say ato da. Ang katong akong anak ndok ba nga 24 years old lalaki kay kaubo man to nya kanang ingon ka nga kanang postnatal trip. Nya ang last mo gihatag do kay katong nasal spray gani. Vaccine. More magyapon do ko. Pabalik ko na ko din mo do. Patanaw siya balik kay urag dili na namaw. Kinahanglan gyud siya mag-x-ray. Kinahanglan siya mag-x-ray dai. Dala balik. Diya siya mag-x-ray dok o diri lang turil dok? Diri na lang amo kaya makita na ako dayon ang resulta ang CD. Okay? Pwede ka rin mato dok? Alam man. Sige. Sige dok.
sige, bye-bye, bye-bye. 0935 Salamat. 0935-243-7518. Dok, unsang sakita ning meningococcemia, palihog discuss ana, ansay hinungdan ana. Meningococcemia is bacterial infection sa utok. Ha? May mali. Viral infection sa utok. Musulod lang yun sa utok kung naa siya entrance, naa siya entry. Usually yun, the same as naa siya meningitis dahil. Pero mild lang kaya ang pagsulod. Ang tambal, hospitalization yun. Wala lain. 0948-325-2383, female, 50-year-old, R. Castillo Agdaw. Unsay maayong vitamin sa bukog, tig paminaw ko, salamat. Ang bukog, calcium. 0912-452-0844, 43-year-old babae, kuto-kuto daw, hawang paminaw. Panlasa luod, laay kaayo pamati, lami sigig tulog, unsay inundok. Ayay. Kani mga simptomas dai, labaw na gyud magkuanluya ka kayo, daghan kayong problema ana. Gikan sa kasing-kasing, paingon sa atay, paingon sa kidney. Magpa-check up ka. Dili nato na siya makuha diri nga diagnosis. Kay kana siya nga simptomas, general symptomatologist na siya sa mga sakit daghan. 0930-111-5357. Dok, bisag pila katuig pa nimong yaw-yaw sa radyo, mahimong walay pulos para mapuslan imong tingog pag-candidate. Human ako basa ni Roy. Katuhod, pag sakit, wala man arthritis yapon na Roy. So, ingani mga igala, katong mga labaw na gyud natuwa sa layo. Lisod man gyud. Lisod gyud. Ultimo ako mga pasyente sa mga ngagoy mga igala. Dili ka follow up, katrabaho na to akong gipang operahan diya sa Gobernador Generoso sa Davao Oriental. Ang kaluoy ani katong mga lagyo gani kayo nga pila ka syudad ang ilang agian, Surigao for example. Daghang kay sila agian nga checkpoint. Unya ang isa ka checkpoint, okay, pag-abot sa next checkpoint daghan kay kuti-kuti. Pagkaman sa isang ka-checkpoint, kuti-kuti na po. Muna na siya nga, luoy kayo mo ba nga gusto yun nga makita na ako. Huwag mo po kayo mahimo na may gala. So, himuon yun na ito akong giingon sa inyo nga naamong medical certificate gikan sa akong secretary. So, ibalik ko na ako ang iyong numero, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ang pangalan sa akong sekretary, Jenaline Villarente. Anda mo sa inyong messenger. Pag-text niya nga magpadala siya og medical certificate dito sa messenger. Andam po mo nga naa mo yung messenger kay dili man mo makita niya, dili man niya ma-search ang inyong pangalan. Kinahanglan kumpleto ang information. Full name, edad, sex, address, o unsay inyong kano sa inyo gusto magpakonsulta sa doktor. Kumpleto na siya. Mo po na iyang ibutang sa medical certificate nga ipadala niya sa messenger. So kinahanglan nagyud mo yung messenger, dili pwede Viber, dili pwedeng ubang mga apps. Messenger agad. 0936-602-3303. Asa dapit imong clinic. Ang akong clinic may gala, hangtod doon, almost 12 years, 16 years na kong tinabi sa radyo, sa Ponciano Reyes Street, Davao City. UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. Wala in town sa JAS. Wala sa Trento. Wala sa Baganga. Naadali sa Davao City lang yun. So, kung gusto mo mag-appointment, kinahanglan gid mo na naay medical certificate of appointment sa akong clinic nga gikan sa messenger. So, kaon gid i-open niyo inyong messenger, ibutang ang inyong maghimo magbag-ong account sa messenger para makita mo sa akong secretary. Or else, pwede mo mag-una-una at tuon niyo ang messenger. Pangitaon niyo ang Jenaline Villarente, tapos
request for friend, i-befriend ninyo siya para dali niya padala ang medical certificate. Mauragay paagi mahigala, wala lain. Kay email dugay. Daghang kayong kuti, maglisod ang akong sekretary kay di man na siya kabalo mag-email po. So, messenger agad. 0907-967-7745. Wala by side effect ang swab testing sa tao na dunay sinusitis. Banay-Banay, Davao Oriental. Mao ni si problema ng mga manang. Kaya ang atong swab test, mo insist pag yun siya nga itusok dito sa ilong, masakit. Ang problema ana kay pag matusok na sa ilong, mo hubag ang inyong gianan sa hangin. Uban na ang sinusitis mga manong. So for the next 3 days, 4 days, magsigig tulo-tulo ng inyong sipon. Mo lang side effect sa swab test. Gitestingan na sa ubang countries nga pwede rin sa tutunlan na lang. Dili mo to swab test yun dito sa ilong. Itusok para bagyo pag maayo. Uban mo dugo pagani. Ay, classic nga. Di gusto mo sunod sa bagong trend. Watay mahimo ang mga manong manang. Kay, manggikuan. Ilang pagtuo nga kana lang yun. Watay mahimo anak. Kay sila may tag-iya sa ilang laboratory. 0948-880-7963. 67-year-old babae igakos. Sakit, wala si nga siko, na ay nitubo, murag bukog, gahi siya, sakit, o hilamon. Gouty arthritis na nang, gouty arthritis na siya. Kanang bukol niya, di na makuha. Labaw na yun sa inyong edad. Dahil sa pagpila ka tuig ninyong ininom mo galopurinol, kaya naghimo na siya o ganang salag ba, ang uric. So, piniliver lang, hindi mo magamit na. Kung gusto niyo makuha na siya, operasyon mangyapon. 0948-880-9816. Unsay maayong tambal sa insomnia nga usa na kabulan dili makatulog. Tabangi ko. Ang usual lang kong ginagamit, Midazolam, Dormicum, dili mo kapalit. Kung walay reseta o walay S2 ang inyong doktor. Dag-uban, matag og Ribotril, pero di lagi mo kapalit. Masipag, maghilap mo dugo dahil sa palmasya, di mo pabaligyan kay prohibited drug na siya. Ang pinakamaayo yun, ang natural. Magpainit sa buntag, na-exercise gamay, magpahulay bago matulog, walay tanaw-tanaw TV, walay tanaw-tanaw mga Facebook o cellphone ninyo, wala. Relax ang utok bago mo manghigda. Muna yung natural. Kay kadaghanan sa inyo nga dili makatulog, daghang ihuna-una kay gusto pa man ato. 0907-116-8300, 63-year-old babae. Akong triglycerides taas daw kayo. Ingon doktor, wala ko kasabot unsa man na dok. Ingon cholesterol taas. Pero sa tinuod, di ko mutuwa na ba? Tiguang na lang ko kung may inom anti-cholesterol. Okay, so hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Good morning, Doc. Morning. Mangutana lang ko, Doc. Pwede ba ko mangutana sa imo, Doc, kanang akong ugangan ba nga nasakit siya o kaning dinggi. Unya, ipadoktor na mo sa Bigas Barrio, Doc. Unya, ang kuan sa doktor, Doc, ay suspected sa virus. Unya, ipalakaw-lakaw nila ang pasyente, Doc, ba? Unya, ibalhin na mo sa Bigas Barangay pagpa-doktor, Doc. Ang resulta sa iyang kuan, Doc, kaning dengue siya, Doc, o typhoid fever, Doc. Tapos? Unya, pwede ba na mo makasuhan ng isa ka doktor, Doc, na nagpataka lang siya o sorting suspected siya virus, Doc? Maogi na may tabo day, dili di ko kalimod ana day ba? Di ko kalimod ana kay wa pagani kalingkod ang pasyente i-diagnose nag COVID. Dili di ko kakuha na sa imo kay maogi na mahitabo sa ato ron. Daghan jud kayo mo file og kaso ba nga naon. Kay daghan man gyud. Pero nay uban man ang ubang doktor dili po to nga naa daw ingana. Pero Unya, positive pa siya ang virus, Doc. Unya, di palakaw-lakaw nila ang pasyente, Doc. Unya, di tag-asa na lang nila ipakuan ang pasyente.
O virus pa to, posible matakda ng uban, no? Ay, takod. Muna akong giingon gani ha. Muna akong giingon gani ha. Nga, gipususpect nilang COVID o tapos wala nila gi-isolate. Gusto mo na siya. Nya giatuan pa jud sa police daw unya wala pa jud siya pag ipasakay og lain sakyanan daw kay basi daw matakdan sila. Tapos, unsa yung tabo? Ipasakay na lang namo siya og motor daw. Nya, katong driver sa motor, Wala man pud daw. mo lagi. Wala sa kabalo nga suspected siya sa virus. O di katong driver, positive na to. Kung positive pa ang kuan, nag-swab. Usay resulta sa swab dai. Kuan wala man daw Negative. negative man pero ang kuan hindi siya daw unya typhoid fever. O, mo na akong giingon. Mo na akong giingon. Nga magsuspect sa dayon og COVID-19. Pagkahuman, negative di ay. Di, ang trauma, ang psychological trauma sa tanang tao, Kayo sila daw oy. o dadi na so nawerla na. Ha? Nawerla na tanang tao di sa inyo. Kay gidala sa pulis. O kisa pa'y kuan na stress kay ito inyong pasyente dai. Ay gani kay wala mga takig kasing-kasing. Salamat dok. Sige. Ako pwede mo makatakuan sa imuha dok. Ang lisod ana dai kay ambot lang kung madawat na ba ang mga lawyer og malpractice suits. Ha? Sabot ka bang malpractice? Ngay kasuhan niyo ang doktor nga naghimo-himo diagnosis nga ingana kay sa psychiatry dai kung imong i-diagnose ang pasyente nga schizophrenia nga wala kay eksaktong diagnosis makasuhan man. Oh, makasuhan man. Taon mo kuyapan ang pasyente dok sa kahadlok na suspected Oh. sa virus. Eh kung namatay pa to, wala gid mo'y mahimo kay himuon mo po nilang positive ang ang swab test. Mao gyud. Kasabot mo? Okay? Salamat kayo dok. Sige. Okay. So wala tayo panahon, mahigala. Ako, prangka-prangka ko pagka-istorya. Pero, kaniya ako, opinion. Ha? Opinion ako ni siya. Kung dili mo mo yun, padayon mo sa inyong opinion. Kung maminaw ang gobyerno, maayo. Kung dili po maminaw, okay ra. Wa man ko'y di man mo sakit akong dughan, ana. Basta, ang ako ginasulti dito sa radyo, maunay nasa sa kong utok, mahigala. Ha? Wala ni siya kuan pa, kanang napailaing agenda. Ha? Wala na. Ha? Basta kani akong ginasulti sa inyo, plain and simple. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.